Sa kalantip sa imong pananaw, gikan sa nagdilaap nga pagtuo, nabasaan ug nasabtan mo ang mga tulokibon sa gugma sa Ginoo. Sama ug agilan nagduawan ka sa kapunaw-punawan, lata sa ugma luyoning kalibutan, sa tanang apostoles gihikawan sa dugong katapusan, aron sa ingon ubag Dios nung gahom nahimo kang lamdag sa tanang panahon, o kami nakadawat sa imong sinulat, malamdagan unta mamahimong takos, pakikuban kanimo sa gingharian sa Dios. Agakon mo kami pagka-Diyos nung katilingban, patubuon mo kami sa grasya o kinaadman, pinalangga ni Jesus ngawa mo biya sa tiilan sa krus, gama kami nga makanunayon igahantod sa kamatayon. Espiritu kanon namong amahan, Apostol Senior San Juan, ug langit